Kadaguan sa Emergency Operation Center sa Dakbayan sa Talisay, andam na nga magpabakuna batok sa COVID-19. Samtang dulan sa 60,000 katalisaynon na ang ana sa priority list nga mabakunahan. Adunay live report si Fe Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, sakto ka. Dulaan sa 60,000 ka mga talisaynon ang gilantawan nga may udang mapabakunahan kini base sa gipagawas nga guideline ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, IATF ug DOH. Naguna niini ang mga frontline healthcare workers nga sa ilang natala moabot sa 4,108. Sundan kini sa mga senior citizen. Ang mga kabus nga populasyon ug ang mga uniformed personnel sama sa PNP, EFP, PCG, BFP ug ang CAFGO. Apan giklaro sa City Health Officer nga magdepende gihapon sa mga respondents kung magpaturok sa government-funded vaccines. Nagyo na siya yung mga consent, no? So, bisan pag mo submit sila for vaccination, na sila consent, i-assess man gihapon sa atong mga doctors kung pwede ba sila matagaan or dili. Sila nga nangulo sa EOC, andam na aron mas mapasabot ang publiko sa kamahinungdanon sa maong bakuna. Kailangan na nato karon, and then even the doctors have recommended for that one nga magpabakuna jud ta in order for us not to get the COVID. Ganiha gitagbo sa kadagkuan sa City Health Office ang mga rural health workers ug ilang gituki kun sikinsa ug pila ang maglangkob sa team isip mga vaccinator sa syudad sa Talisay alang sa himuong training. Gawa sa mga vaccinator, lain sa nilang gituki ang kalabot sa kun unsay buhaton ug asa ipahimutang ang mga magpabakuna before, during ug after sa himuon nga pagbakuna. Samtang pipila sa mga yanong Talisaynon dili gyud magpabakuna. Dili. Basta dili lang ko. Dili ko, ma'am. Kaya nga naman, no, allergic man ko tambal, ma'am. Oh, nya nasa ko gipamati sa lawas. Ang mga naglangkob sa EOC ni padayag sa kaandam nga magpabakuna ug mahimong ehemplo sa ubang Talisaynon. That will lessen the risk, not only for myself, but also for my family. As a frontliner sad, so importante yun ng pabakuna. So sa akong side, para safe sa akong family, magpabakuna sa kuan. Vaccination will prevent from you having 100% nga severe case. Positively, pagpabakuna ko. If that will help convince the others, magpabakuna sad sila. Bob, dugang paghanay pa ang himuon sa Talisay City Government sa mga kinahanglanon sa pag-abot niya sa rollout COVID-19 vaccines sa Dakbayan. Bob? Salamat, Fe Marie Dumabok sa imong live report.